Minsan na nangka. Tamis. Oh. Iya, dala dayo, pati daw day. Ilaway lang karong kamukuan kay paghiwa na po na dito sa balay. Lain. Andiyo na ning punuan. Ha? Oh. Ay, idol na sa balay nangka. Tamis. Ito siya nga tamis rip. Pabugnawon lami man ni pabugnawon. Butang sa sarip. Hi guys, good morning guys. Welcome sa mong vlog guys. May buntag sa tanan guys. Welcome sa vlog ni Jijin Burst. Muna yung view karon guys oh. Nasa dirty kitchen. Dirty gani hugaw jud, di jud limpyo. Muna yung kantay guys, mini gym. Oh, mini gym oh. Mga improvise na guys, mga siminto ra ba? Galon gibutag siminto. Ano mo din nagiyan mag-exercise pag di makatog gym. Napay libreng soft drinks pero wala sulod. Init kay diri guys kin. Way atop. Nadri among madam guys oh. Toeng bagong ligo. Tang ting ting. Guys, medyo puntang ni jung tanan guys. Ligo og sa jo kay enja, maligo na pukotro. Grabe inita ka jo. Magprito ri tag hala ra nang inita. Mubuto. Sa di maligo. Mubuto ni ron akong kuan bi. Sani baning si magyaw-yaw. Pare ko. Keray ko. Inita naman. Halak ka. Libi buto ni ron. Binang video bi ako mag-video. Isa ka na inita na. Ako mag-video bi. Luoy lamang ka naka uli na maganda. Mata po. Uli na. Basig mingan mo guys, hugaw kay guys diri guys ha. Mo gitawag ang dirty kitchen. Nabay dirty kitchen limpyo wa man. Jang shop manggod ni. Oh, nagkakay bisikleta. Jang tampakanan sa ilang mga Tapos guys, ang mga dumbbell guys ito. Hindi na butang kay maulanan. Kanira man ni ato po dag nay abuhan. Kay wala pa may atop guys, oh, kita ang langit. Kini dire mga tambakan sa mga basiyo, mga karton gikan sa tindahan, mga galon. Ya dire dapita guys, muning gym. Ya libreng soft drinks na soft drinks katabi oh. Di mo malit po mga bote bakal. Anjay baliton. Isirado to kay langaw munlod. Buntag pagani active na kay mo. Bigay ako sa isog ba? Isog ba? Ako sa ikuan na akong prito be. Nara oh. Ay bali. Pat gano. Bali mo ang kamera parang sira ulo. Sige kag video bali day mo. Tara guys, akong may wagang isda. Piningwitan guys, among gipalit 100. Ta. Oh, pero sagol na oh. 100. Oh, nawa nemulmo. Gusto manghantak na may antugan. Ano tugan? Galingan mo gud nagmais. Galingan day. Asa ra di ay ang kadugtong dana, di ba na nay sa kalingin pud kadugtongan nay kabtanan. Kana ra may nabot diri. Naman may nga na sa una. Abi na ko sala. Galingag mais. Tama init. Ano kay init ang kalayo? Ato nang ilunod ang atong mahiwagang isda. Kata mga agi. Tulo-tulo lang kay maghuot, di sila ginawa. Di prito pa di ka ginawa, luoy ra man isda. Among kusina guys, iba ni na mig-change binyo nami. Doon pang mayaman man to diri, pang mahirap na kusina. Assistant, ang atong butangan na assistant, dali kay naluto assistant. Kung sudlanan daw, mangkok na kanang babasagin. Parudlay sa mura magkagwak-wak na makatugpaw eh. Hoy, kada dito kuan sudlanan kay masunog na ni. Ay dali ba? Nasunog na kong prito. Ano tanaw ng prito guys? Oh, lagi sa piningwitan ito eh. Kung ano bigyan ng bigay sa dagko guys, pero pwede na kung prito ba? Lamigin na muna niya. Lamigin na prito na lang kuno. Oh, diba? Lami. Gaya sa akong kuanoy. Assistant toy. Mangkok na babasagin. Ano ba daw? Hindi babasagin. Hindi na mapilit.
Mga sakit man. Strikta kay karang adlaw na. Murag kulang na jud bis-bis niya akong tanom da. Init kay gulo kong tanom mo. Uy, pasig malaos na na. Oh, Ikaw na po no. samok. Ikaw medyo ba? Samok. Pagdali ka na sunog na to akong brito. Anak ng murag init makay gulo akong tanom ron. Kasi may talikod pa kuno sa na bata. Binabunda pa. Sumukan, alam ka sumukan. Sadyo pa. Dali kayong prito. Wasa kayong prito masunog na. Nog, amok. Ay, akong prito. Ay, akong prito. Kalami akong prito. Taginting kayo. Be, ako be. Ayaw lagi. Hindi pwede. Yan, pwede nga ladyo raman majog mo subsubade ko na ng kadyo di man. Init kayo, Day. Parang awa mo na, Day. Huwag mo nang pahirapan yung sarili mo. Baka tayo ay malagot. Kay luto ng ating pinirito. Humutang isda, oy. May taginagana, no? Unot litson ta. Lami pa na slitson. Uy, balikan dito. Nunod dito ni. Day. Ay, Day. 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 Sugag no. Uy. Day. Paano ka mag-goal, Day? Ha? Pero masya tirubin, abot naman. Lakaw ng sila nanay. Paano mag-goal? Pasalamat kadyo kong kwan guys sa Tirubi. Kay abtik kadyo. Diyan kwan guys, magli-dali ba? Kay nabili dito sa bahay kay mga lustriron maputo sila. Hello Street. Grabe po na. Lustriron na pud si Ate Ali labaw. Grabe po ng Lustrid. Lustrid. Lustrid of Tornilio. Nang sa Tirubi gajid mo kwan guys, abtik mo nang ampo jud ko sa Ginoo nga nas maadyo panglawas ba. Di kay sa Tirubi ra kaming tanan, kitang tanan guys. Tano mo siya sa buhol. Mo na atang iyam po sa kanunay na natas maadyong panglawas. Diyos mga kuan ba, mga daotang espiritu. Ay, nakagoal. Labi na karon nga. Init pa kalos panahon, init pag mga ustaw. Samot na, naglagablab na. Puri, kaming initan. Naglagablab na ko, no? Naglagablab. Talikodan man mo ng kamera na. Oh, tawa si guys. Ang mingan man kagwak-wak ko kay way panudlay. Uy. Shh, bitwiw. Bitwiw. Be. Muna. Be. May nga nagwak-wak, bantay bitaw. Pansin mo naman ako, be, para naman tong ades eh. Para naman wala tayong pinagsamahan. Pagkidan kaya magpadinod ka. Wala na si mong nahuna. Uy. Maingon kagwak-wak. Uy, wala ko yung joke naman to. Grabe maninood po ka. Ang saron. Uy, kung iprito. Ano, nasunog na. Ikaw na po do. Ikaw na po. Ikaw magla. Ang piling mo ka, Day. Ang si mama ba kay murag na trauma datong naijang na. Ito nakita ni lalaki. Gapon guys ba na ni nangaon may din na lalaki na ni dool tindahan. Dinili nagbarog ras to ba tindahan dayon nilili pag maglili nila ka oro po dayo. First time ko no to nijang makita guys, murag katulon na siguro to nili. Kuyawan siya nga ano kuno way tingog. Kinamas mama pirmiga. Nas tindahan Tambay standby. sa tindahan mo kun nijang pirmi napansin nga nay laki nga muli-ili radya di ko no mamalit. Hindi ko na mamalo ko ni tingog guys ha. Itugan siya nako kila ka ta dong nakita mo na ako. Matud pa ni mama basin ko no killer kay nganong ako ni Mutan na oro ko niya di mo lakog balik. tanawan niya sa ako balik. Mura si Jag kuan ba? Nadlok. Kurbaan. Karong panahon na di Piyansaan? piyansa. Kay kuyaw kayo. Panahon karon kay usog kawat wata kay bawg naniktik bato gunsay. Ay mo kadlok. Kadlok di ka. Oh, kung naglak kito ra kong gikulbaan itong ginga ni mama nga nailaki ning lili nga wasi siya nakaila nga wa na malit. Kulbaan sila na tao raman na ay mo ka kulba ay kabaw mo kulbaan mo kanang wakwak tao raman na
wakwak. Maglek magkagwakwak. Ari kas taong buhi maglek. Ano nga na magkaswakwak maglek nga kuan ra man na sila. Kanang wuwag. History ra man na. Anak kas taong buhi maglek kay bisag unsay gusto nilang buhaton mabuhat na nila kay buhi sila. Kaya wala man na makulbon kay mag kuyawa dong oy. Kulbaan ko na nang mamaging anak kay may stress na siya di na siya matuog. Buwang man yung problema oy. Ay daga ko sa giprito. Sa bangasa. Hi guys, mga buntag na yung tanan guys. Kumusta na ang tanan? Naghangnaong mura nagpassion fruit. Ara nang kalingin passion fruit nga maoy angin sa kagubot. Buwang mo siguro ni si Jack. Ay, apil to me. Si Apil. Si Apil. Siyempre, ako'y taga-video. Majug ako'y mag-edit kay din ni Apil. Ikaw ay mag-edit. Diya kuyaw ra ba ka mag-edit kay di diritso. Arabay kat-kat. Kuyaw lang mag-imong edit kay kulbaan laman ta kay basignay. Tikang-kang tadihag ng sa tadadin ni mo editin. Ay, di kumpiyansa kay basta ako'y maguriging cellphone. Kaubo jud. Kuya edit-edit. Di mo ko ni pa editin kay diya kunog kuan ko mabugat. Mito guys kulbaan mi guys pero di lamang puta magnahon na kanang naidautan ba. Ay siyempre mas nindot man gadid ning magkuan ta kay magamping pud ta ba nga mas lamay noon pa na nga na kay makapangandam ta makaamping ta nga na ba makabantay ta nga nay kana na nga na mas maduble pag ato ang pagamping. Gani nga kumpiyansa kay makidap na. Nga na. Wala niya kuya sawang papa. Diyan si Japod, pas yung sumangin ruwan na haglat, pero nahaglat siya kasi siya nga adyo sa baklay-baklay dito sa paduhos kalsada ha kay narabay sige parking diha nga kutsing itom. Sige sakay ka. Yan pa siya haglat man diha eh. Sumato niya kasi nang sawa naman lang. Kulbaan day siya. Kulbaan. Siyempre hadyo kang i-booking. Kay pangising-isi lamang ka, pahiningan ka gwa ka kulbay, pero kulbaan ka, anong ingnan man kunin mo nga. Adyo silig baklay-baklay pa doong datos kalsada kay basig kidnapon ka basig ako kunig yat ngan datos na ikutsing itim manong at ngan man kog nakakutsi asa man ko dagon majog natay sindikato kay kidnapon ko man kay angay kahaglikan basta wa kay daotang gibuhat mahaglak ra kag na kay daotang binuwatan man imong kahaglikan masyadong seryoso to. Seryoso kasi seryoso pasumangil ganong pakubukol ba ka nganong imo man kong giingnan nga adyo bakli-bakli ito pa doong sa kalsada kay naaraba ko na pansin na naisak dyan sige parking ay di na po ka malay mo taga-ABCBN to ako ang taga-artista oh diba sa Magaw diya o diba himalay mo nagmamasid rato nato kay kita day gisi kay kita day mo gisiiran kay kuan tag-artista taga Channel 7 di ito oh nawan ni among dani guys daghan ka kalat madugay lagi haning himog jang shop balang araw guys may mo pud ning balay mitaw guys pohon og makakuan man extensionan bali kaning juta guys bahin ni sa igso ni papa kaning iriyaha kani dani siya na among napalit punpunog magrasyahan amo ning pwede na mo tanan na itukuran og isa pa kabay kung saya mo ang buhatan dani guys ang dakuha na magajus ang naong lamin na lakden matud pa lamin ako nung lapden nagahang naong karon akong dakuha yes mana na grabe ang naong ga mura naman ni kisa kabandihado mga natutara manambok na ita kay managke tanano ang naw mo dagke ang braso managke astag normal mga takay gutom mo managke tanan bitaw manambok ta luto na mo piniritong piningwitan guys nagamang parito guys luto na mamahaw na kuno mi mamahaw na mi guys naluto na gamuhang ko na rin na mi dari sa mo ang pangmayaman na kusina Sus Maria Josep Jean ang sana man ang imuhang naong ano namang taka pero Korea bujag-bujag guys Korea bujag-bujag pag gani ko kapanudlay nindutag music pa
Hi guys, nanapunta dari sa mga kuan guys, kusina. Nadara ka mong kuan, pinirito dia. Nandiyan, mga sobra sa gisod anigiyan ganiha, gipalitan ratong junjun, gananay naluto na. Nay munggos, nay palidya, nay pansit, nay kuan, bula-bula, mo nay gisod anigiyan ganiha guys. Diyan, maghukad na ta kay mamahaw ta. Mga una kita kay Yami ang magkatsa, oy. Katsa. Paghandok na sa kanya. Lami man po na magkaya-kaya ta sa kay exercise mo po na sa tuwang hawak. Hindi lagi kaadyo na ta luto ni mama karon. Hindi lagi kaadyo na ta isang karon. Sa duha silang music, oy. Makawa man po problems. Nakaki ay malaman tagkalit. Sabaw. Nakaki ay malaman po tagkalit sa ilang satsa. Lingkuranan. Hindi na ma. Mahaw nag mga amo. Matagpalingaw, mga mga unggoy. Mga unggoy nagwapa. Dugman na din, alang ko andi ay. Wow, kakiyat! Morning niya dia, morning! Mamahaw ta. May sounds ba? Basta makaparita ba? Hindi kay music raman na, wa may kanta. Pareha namin asa. Imo magipang. Ano sa mga siya? Maro magi. Ang iyang music. Lamir ba ni nga ning isda prituhon? Betul. Lami ka na nay pinirito sa kana nay kahoy no kay humot no. Ngarang ko din ari na ko magluto sa kahoy. Magluto lang siya kuan. Ako to ngayon dito. Ito ko mag ato yun ako tong tarong butang na ko mga patungan. Mamahaw ta guys. Mao ta guys, sudaan tag isdang pinirit pada utan. Lami kay magluto ako magprito dito nindot tayo. Sa Umot kayo prito dito. Sabuhan. Buwan. Mo na mo balik ma. Naglaki nga. wala naman to mo titong giingon dudong buang. Mga anda ka guys, mga anda. Tandar ng pagsalita, narang manginita guys. Nalani nag-isda. Balag taba. Mahaw ta guys. Sige lagi pang giawo mga iro na kagabi eh. Basta Basta lagi na ay mag-aligid na. Maugani na akong giingon agad mo kung pinsa. Kana mga sakyan na andi akan ang inyong mga kundi sa ano din yung iskandado din ang ang kumpiyansa ko. Bago ang kanya. Sa ang panahon ko. Ada mo dito watan mo ng tanong. Kidnapper mo dito. Kidnapper ko. Kidnapper ko tan mo Usod ba yan? Kidnapper kay lagan na rin mga senior di pang kidnap. Sa kidnapper ninyo? Mga madlang people, manaming kumahaw, tapos nagaon ako. Garang man ka nga mo ang napalit. Grabing katamis. Ay, hindi pa nang... Ngunit sa... Nganta guys. Paibog na po siya nang guys, oh. Di lagi maibog. Ito. Madyo lamang ka mo ibot o kuwan. Ito man. Sa karang kangit-ngit, maibot. Ano pag pamahaw guys ha, tanawan eh. Bawi mo, tanaw. Isa nanambok. Bawi mo tanaw, maglawas. Isa nanambok. Maglawas o aliw. Kuwan. Nanambok na rin ba ka? Hindi na rin ba ka muharang sa kamera? Ikaw ay pag ikaw nangambok. Nagkagubot sila, nagkagubot. Pasensya na naglaway sa mga nangka. Kini guys, nanira ni sa balay. Suruyan dami ba? Ano ka nangka lamig no? Napakar ng dila. Kita. Mo na kitabian. Ibot pasabot kay napaka nagimuhang dila. Ginumduman kasi muhang imuhang ex-girlfriend baron. Sat! Imuhang crush baron. Totoo na po ka na. Noon ka ng crush mo to. Paano ka ng crush mo to? Hiling ang putik.
Ang ba naning kelas ni mo ko labot. Ya, ako na dilabot. Pero mulakaw ko sa una, mulakaw. Pay man nakapait pay, malit ako pisa sa motor kay ako ilis. Uy ko. Ano kuyog? Hindi ba pa kuyog? Ano ba kuyog? Siguro na kay ka kuan dito. Patay na. Buras mo ko nagto sa una mo nang ara kong ka silusan. Itong na nagburas kong giyan sa una ara kong kasilusan, luoy ka junjun. Makalagot guys, makaingon gugusos. Biyaan kina na kuning bayhana be. Parang walang kuan yung buhay-buhay na. Nuno kini mga buntis guys, mga kuan kayo, di naman tanan pero sagaran. Pag magbuntis, Sensitive mo ng mga buras. Mo na ginang magburas yung mga asawa ta jud pasensya. O sa una nagburas kong giyan ara kong kasilusa. Ug mo kong gibijaan, nagmahay ka. Naman. Ay buutan mo ko ron. Sa una naman to buras pa. guys, bata pa ka to bang. Biyaan ka na kung diyan. Samo kayo, sige yaw. Sige ko na bago. Pero kinahanglan jud din manay kang kuan. Dili manay kang una-una, manay kang pagmamahal. Yung una-una yung padag yung kasalabihon. Kaan ka mingkoy loyang mingkoy oy galaway. Buta na tag na pa ba ni ng kaa? Lata na siya. Ta? Nang ka ba? Ay, katunga ang bilas na. Mas pa man nga po. Hindi na pa. Mas nang tagijaon nato na iputang na natas rep karon na pa unja. Hello ya. Ako pangutaron do basig na pa ni. Oh. Unja na po nang guban. Kan ana unya. Unja na po na po unja busog naman. Masamang kumain sobra-sobra. Ikaw. Unja na po na. Kutsa ka dito. Unja na po ni guys kay busog naman. Basta ni butang balik sa rep para unja na pa mahuto. May naman na punta sa to ang duktong sang kinabuhi. Yakot be. Siguro ning tas-tas na ning ang dugo kay gang white di naman kaadyo. Pupuan na magang white na. Dali ra kinang po yung weather be. Ala, arte kay ito. Di pa kuno dyan. Pakwan pa kuno. Bibi. Di pa karon kay malay na po nimong nanguna. Ay ka ba? Arte yan ito. Malay na po nimong nanguna matulong na sa limao. Mantay ito muning inahanlan ka. Abe. Kerdi yung iso. Di pa karon. Pero pag siya ikon kayo, mamira. Mamira ka nung sa taon ko mamira. Di pagtuni mo na ripis. Pero nga basig magdubli na yung inuman. Lain na ba na? Mamira. Basta gusto. Kung mahurot na ni pa, di ba 2 months na ning isa, di na ako mainom pa. Ha? Kaya di na ako mainom kay grabe na Kana ang tambok pungkuan. na ko. Kana lang mintin na kuan. Kanang vitamin yun ni mo. Ay magpakuan pa ta oy. Magpa-sugar pa ta o magpa-BP. Sugar free. Ano sa? Ano sa? Ano naman generic ka? Di naman ta sa kuan. Generic ka ra. Pero makaibaw tabaw. Napayalib yung ginamang vitamin so nitas-taas bagang dugo. Kaya gang dugo ba dya? 90/80 ra. Karon yung mundo go. Kuan na. 50-50. Ang katawa ka masigo panta. Manunuway dyan kang dato. Lo, grabe ya boy. Manunuwi na. Nagkasok katawa kay masigo panta. Aray ko. Magdali pa kayo Pagka pa kayo magbabay. sa matukadako ni ang ngaping nag na magani ko na ni kaning dako na. Samok ba? Sige na. Sigihan po ni mo pislit. Ay, dali ba? Kayo magbabay na ta. Dilig din mo mislit. Babay na ba guys? Saka. At mix Ito yun lagi katawa kang ngayon pa ko.
Taas na natang video pa, uy, makabuang-buang na dyan ka na nag-vlog. Mudogay gini siya, matigulang guys, kasi sino naman magpapakatawa. Awa yung Siyempre, forever yang. Awa guys. Hi guys, ang babay na ko numi guys, kay nag-na si Jakay, mag-edit na si Ja. Kuya, pa na diyang edit, kididiritso. Puro tamang vlog guys. Salamat sa pagtanaw sa mong vlog. Bye-bye guys. Peace yung tanan guys. Bye-bye. Salamat guys sa permi ninyong pagsubaybay sa mga vlog. God bless ninyong tanan. Bye-bye. Papak lang mo yun. Wala na paong na. Bye-bye na. Bye-bye guys. Pwede rin na baka nuwan ron. Ang bano. Ang bana nga mamagas kaya pwede na rin. Ayaw mo ko na. Wag na. Wala magagawin na. Uy, adi na ko na initon. Bala ka. Wala kang jam. Adi naman ako init. Okay, sapay makitan nga. Oh my God.